Anan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasida anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Adya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga aguk-ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Bagay! Umayak man! Handa kayo! Madali ang kail. Madamdamay tayo ito ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan na manukmay. Awalat na idaw-dawas dito'y balalyo kabagays. Ay, nainjak ang mga Awang matin-ingay. kabagays. Dito ya sa bali ang manok ang kail. Napanan na katamanan. Agpukaw mo tandagiti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Ang mga nung nagtalaw mo din ang kail. Ag self-supporting. Saan na mga na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulok magda. Uy nga raw. Naglulo magdagiti manuyo ang kail. Sige tinakman sa pulan. Barang adala ang ditay igay. Anday, ibagam mandag paiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatang ko Diyag paiso, anday. Kagpaiso, ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kastanawan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talaga nga dumot itarakan mo ang manok Ay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapananangay nga tan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpik sa memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas? Ang mga nun at dala dita karoba. Kurat tumot ngamin nga ipupukyo dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kaya tama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apapadan. Unang napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasabulan ti manok ko. Manok ko! Where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka banyas iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka wa manok. Yaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di iti manawk. Anya? No kasta, saan at tao tinang takaw iti manok ka? Saan angkay? Krrrr! Krrrr! Ay, kurang manan dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumit ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka ngagpakpakan ka dagiti manok mo? Ay na, kurang manan ti tarakan ko ang manok. Ay! Anya? Allah, apay nga?
Agsasarunumatan ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. Wan nga Rod. Yes. Ay, awanan. May nino ta na maibos ti manok ka. Ipupok mo ngaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangala ang manon itin sangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na. Am-am mo kan anday. Tinakaw mo dagi jay ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagi ti manok. Saan mo ako ka dagi jay? Pangisublang ay ka dyan maam-amot aking kuka. Napidot ko na lang arudin. Ang talakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. Ano kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rin nabi? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng. Kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana nagrigat kag gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pang-aasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanun numatiliwan da ka ngagtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang arudahin. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastaw. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitambay. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagtako iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta mo matiturturungat. Kan may sa silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kanya. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Ha? Nagluloko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatan ko Ha? Sige ita, dardarasak paray. Adda nang ko maipapangkin ni Andy, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngumjak kayat apagatapan ti ka naka. Nangrunak itawan pamanaginik ko. Ngum kasaritam kumalatan ni Andy. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa managdaki paranggang, tasang uida. At daya may paranggang ay bitin siya. Ngampud nomit nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga rodagi jay. Gida dumamag mapipidok ka kung itid na. Basta di kagar aramin iti saan anasaya at tano matiliwan da ka, sigurado nga idarum da ka, anak. Nalasa na balay. Kagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Andy Lucas. Ayun nga Rod. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakita? Un nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awa ng tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuana Delikado da ijay no matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong ken kuana.
umay kay mga nay. Anyat ay ayabam di ta manok. Kat nakapupok mad dagitay manok tayo, anday. Unay kidin ay di kay ngumaniwa di ta kurkura lata tabareng nga daw may nga abuyaw. Na dagita na ay sigay mangang kayo na Manok te kaaruba dagita. di bayan nyo ata umay dagarod mga no'y marubayan da manok tayawn. Anya? Nanang mga sawa kaw Nay, asino ti asawaan? kay jay nubiyak adayo nga may ti lugar na iso nga jakyaw awit iti balay tiksnik ko nga main ngam nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Di uray simple la kasara uray may salababo iti handa ka mabalina. Ay kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na mga nawakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nakmadengdenggan. Kit kaano ang mapantay makitungtong ka ba guys? Tapno makasagana Itatanal pas ti kasaratan dyan ay agawid ta di lugar main tay jayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag nagtapay diti balay. Maburi nga di tay awang mo mararami di ti lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau agawid ta di lugar main ta mas komportable ijay mababayinak ka dananang kin tatang mo di tay. Di marami di kaya-kayak ko di tay. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang amin amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang yung tagaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawa. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay kastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa tagasta, ay, nay, palagipan ka di At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo iti baro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako na ako nangkay. Sagbaya bagbagan na. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kailan na santuan. At papada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagak. Agbaing ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya. Hay, delikado man nga ruden Amok tikat mo sa Lukas. Parang agbalbaliwan na. Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga ruin. At ang asawa na ang mga nawakan ko na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangin at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas. Tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Siyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa itinaasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ko ni Andy. Sakbay nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. So magmamanula abulan na nagamam mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganun.
Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayon ni Andy. Andy, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma. Maruam da kita. Ay, saan, Andy? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya. Ito apa ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expert ak nagtiliw iti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo, Andy. Tanay mas ti si data yu ita. Nay, akin kaldeng kita insangpet mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga inukod ko na. Anya? Anday, lakay, ayan mau. Anday, isagana mong tayo sukatin ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunakluad dan mga tipakan ni Ande, iti pa nagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam, tinasawa na. Ay, kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mo, jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na baraw. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije palay. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na. Wan! Ala darasam, mapan kan. Nay. Apa yan niya ito yung surat, nanang? Sumon, day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga da sumon, may? Kasta tirumbang kada kayaw, tapno ada pagnakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw. Ngam no apaya kasta ti aramid mau. Isu asangwan nyo tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Isu asangwan nyo ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no, lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata bakit? Naimbang na siyang dakadata. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa kat binagbagak ida. Kat ipagyamanak dim nga damat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat itaadan pagtagilakwan da ija ilime iti prutas kanat natang kat adamatan lima nga pukok kadakwada. Alakastan ti pagaya mo, Flora. Please like, share, and subscribe. Thank you.